ni Honey Ho. At ganito ha? At si Jeff Santos ng Manila Broadcasting Company. Kagandahan ng Emperador Coffee Brandy. Huwag nyo nang palamigi. Manila Broadcasting Company. Sabat sa likod kang mga isyo. Sabat sa likod kang mga isyo. Programa dyan sa radyo natin. Nadarangpan kang mga antinyo sa kulasi. Kaingad nga mga banwa sa norte. Kag sa bilog ng probinsya kang antike. Comprehensive, analytical, kag responsive. Programa kang karakaan nga paati sa kamaturan. Imaw ang inyong tag-alagan. Romeng Antonio. Mabatian alas 8:30 hasta alas 9:30 ang tak na saga. Kag alas 5 hasta alas 6 sa hapon. Lunes, tab Biyernes. May adbanwa nga agas sa atin mga pinalanggang at tagpramati kag welcome gid sa atin baro kapag pangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita ragya sa radyo natin kulasi ang 101.1 sa 21 sa bulan kang Disyembre apat lamang kadlaw banwa na bilino Paskwaro. Ano ang inyo handa? Hindi lang tanay mga handa. Raka mga kabayanan ang nasalanta ka bagyo. Hindi lang tanay maganda. Budlay kan kaon ng kamay pero hindi kayo magpabungka. And speaking about Christmas party, thank you gid sa kapatiran, no? Fraternity, for inviting me. Ora kumaan kung no, ako lang ginibiktar nanda, pero matyag ko no, ako lang. Hindi true alang-alang gid ko siya kang antike, mga kabyan. Darwa ka personahe nga pwede kita pamatian kung ano banwang andang mga plano para sa probinsya Kantike. Si former kong Captain Vic Fidelis lang gobernador kag congressman. No? Tawaan tabi ka chansa kay very important gani role ang kaptanda kag nakasalalay nanda kun just in case magdaraag ang future kang aton nga probinsya mga pinalangga nga mga tagpramati. No? Abi, tistingan tabi nga dayalan. Mga kabyanan, unahan tabi anay si Daura pa ka-reply na si former Congressman Paul Javier. Unahan tabi sa radyo. Kung available ang linya sa Kajabanwa nga mga tinion, no? Sa atin nga pag pangalagad, no? Okay? Ilang? Dial? Sa ating pagpangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita mga pinalangga ng mga tagpramati, no? Okay? Kay gusto ta mamanan mga kabyanan unattended, no? Unattended pa ora ti signal
mga pinalangga nga tang pramati, no? Try ta uman na. Dali na chow, no? Kay may ginadayalan ko 09 lagi da. May ma-assist ka na kan daw hindi ko kumaan mag-handspray jak jay. Dali na chow, may 9 0 na 7 8 8 amo dyan mag-call kay pasensya ala ko lain nga cellphone ginagamit ko no. Paano mag-spray jak ja okay to ay ikabi ani dial ka jo kajang numeros dalo mo ayos dalo ba kagi spray mo na yun na mga kabiyanan oras sa tayong pagpalakad alas 8 yes sa atin nga palatuntunan mga pinalangga nga mga tagparamati no. Ang sa dalam nga numero amo ray dial mo no. Liyaw langit. Napoton ta si unaan tas Captain Vic Fidelisio antes kay former Congressman Paulo Javier mga pinalangga nga mga tagparamati no. Ang diyang si Captain Vic Fidelisio sa atong pagkamaan na awardee dyan kang entrepreneur awardee dyan no. In Asia Pacific. Sus Asia Pacific it involves sa ibang nasyon. Makabiyanan. Ugwad nga negosyante mga kabyanan bagad sa ana nga pagtinguha. So kung may form ikaw may negosyo nga nag-ugwad, so you are very very good in terms of management. Aram ka magdarag taho mo, aram ka diyan kanimo tanan nga mga okay sir, hands free niya. Okay sir, good morning. Hello sir. Okay, good morning sir. Ay, hands free. Good morning, hands free. Okay sir, good morning. Live ikaw tlat sa radyo natin Kulasi. Ang atin anay sir pagpanamyaw sa atin mga pinalangga at pramati. Oo. Mga kabyanan, imaw natutlat si Captain Vic Fidelisio, gapadalagan bilang gobernador sa probinsya kang Antique, no? Sir, kamusta ang lagaw-lagaw tatlad? Amura na yung ating pamangkot, no? Kamusta lagaw-lagaw sa probinsya kang Antique, sir? Okay. Sir, sa atin pagkamaan, sa ibablang ora nakabati sa paghambal mo, ang gusto makabati nga sino si Captain Vic Fidelisio, pwede natin anay mapakilala ang ating kagalingan, sir.
o mo negosyo, not only ang coverage darugya sa pungsod Pilipinas, kundi mapa-international sa shipping business dyan, no? Awarded ikaw sa entrepreneur awardee ikaw sa bilog nga Asia Pacific, no? Magusto lang mamangkot kumatikin nyo andot nga nag-decide ikaw nga madalagan sir ka gobernador. Okay, ang imo hambal ang korupsyon sir. Ang una mo nga tutukan. So imo do raka ka mga bagay nga tadlengan nga kunura ang graft and korupsyon nga mga hirikoton mangindalan sa progreso ang probinsya kang Antique. Ano rang mga na-mention mo nga mga, if you don't mind sir, ano rang mga bagay nga daw breeding ground kang mga graft and corruption, how? Kung batian mo as na Batian mo sa radyo mo to. as na ang mabatian at ang sa That's how to. Dito ko kamati sa Okay, luwas yan ka na sir, no? Tapdaon mo ang graft and corruption, ay dyan kuno, number one, kuno nga kinalinan kang graft and corruption, ang diyang matransaksyon, kung isab lang ang mga negosyante lang naga-enjoy ka transaksyon sa gobyerno, kag amuman mga official in terms of SOP, kag ang number one, diyang daw katasan, amo diyang baras. Now, na-mention mo sir ang baras, diya, favorable ikaw nga ang baras sa kuto nalin sa probinsya kang Antique, sir?
Ang problema talaga sa Antique is kay Mulon. Kay Mulon. Kadya kung ikaw kapungko nga opisyal, managtag ka lang ka darwag gantang bugas kag sardinas kag noodles. Daw hero ron ikaw. Ay ti urang gyapon masulbar kay Mulon. Amor lang dyan gamitan tao. Inayal uman mga kabiyanan.